buntag matalumnon mao ni ang atong Sunbar likod sa Canigao Island. Karong summer suroy na ta sa matalom tourist destination. Dinhi nato makita kung unsa kanindot ang lungsod sa matalom. Mao na tong Sunbar likod sa Canigao Island. Dili nato si Piatong sa pagsuroy ang matalom tourist destination. Mao ang Canigao Island. Atong i-appeal sa bucket list sa atong suroyan ang Canigao Island, Hituog Cave o Mayahay Falls. Experience the beauty of matalom. Mao na itong kuan ang Sunbar sa Canigao Island. Ini tayo. O di ba nindot matalom ang adunay Sunbar ang Canigao Island. So sorry na mo sa matalom tourist destination karong summer. Thank you.